Okay, niya patay basahon paki-greet sa di ay ko kay Pastor Jomar kung pwesto ko ya. Nga unta always lang hatagan sila gihapon og maayong lawas and happy family. Amping kamo always pastor og sa family Roselio and family Barok and family Ilustrisimo. Salamat kuya. Gihapon gikan gihapon to kang Ima Roselio. Onya ni apatay basahon. Sir, kanunay ming nagsunod sa inyong programa, mangutana, pangutana madi ini, dili na nato nitiwason sa basa. Kay naan naman tayo gitiksan ron, pangutana gikan sa Kinatarkan Island. Okay, ato paning basahon, maayong gabi ninyo Brad Libby o Brad John. Alang sa kasayuran sa tanan, dugay man ko nag-born again. Wala man mitudloy iug Bible study sa among mga pastor namo basta magdaig ug mo simba lang maura. Walay makatunan unlike sa SDA nga adunay pag Bible study ug makatunan jud ta. Ug makakaton jud ta. Gikan ni kang Sir Jimmy Montialtol diha sa Matag of Leyte. So ni apatay basahon sir pangutana gihapon so di pa ni nato makuang karon tagaan og atensyon tungod kay naa namatay na pahibaw ang pangutanang atong tubagon ron gikan sa Kinatarkan Island. Happy Sabbath ninyo Brad John, Brad Libby, Pastor Merjon, Pastor Joel. Mura og wa diri si Pastor Merjon si Pastor Joel ready Keep safe always, maghiusa kita pag-ampo nga unta makalabang taan ning krisis nga atong nasinati karon, atong pangayoon nga unta musubang ang bidlisil. Bidlisil man bidlisil siguro unta ni, pero okay lang, bidlisil sa bag-ong kabuntagon uban sa dakong paglaom. Gikan ni kang Brother Elmer diha sa Takop. Brad Elmer, maayong gabi ini mo diha niya. Pailog lang usa sa imong pangutana kay bag-o pa man daghang mga pangutanan dugay na. Okay, ato paning basahon. Sir, happy listening to Lolo Gomer nga kanunay nagsunod sa inyong programa gikan kang Ricardo. Okay, daghang salamat Brother Ricardo. Unya niya patay basahon Brad, maayong hapon. Katong ako gitext kagahapon kadtong pakalawaton ang taay ko andi ni kang Brother Alex Orhil ni no nga kanana ang text sa among pagkuan text sanay anya ato paning kanana ang pangitaon ning uban. Okay, Brad, good AM. Salamat kaayo sa pagpasabot sa mga bersikulo nga ako gipadangat kaninyo og labaw sa tanan kadto sa atong mahal na magbubuot sa tanang butang. Mao ang Ginoo. Brad, nasabtan gyud nako ang tanan nga verse nga ako gipadangat ninyo og bakak di ay ang tanan nga wala na ang adlaw igpapahulay og pagkaon nga mahugaw og ipakaon na ang tanan kay lagi kuno gihinluan na ni Kristo pero ang wala nila masabti dili pagkaon nga mahugaw ang gihugasan sa dugo ni Kristo dito sa cross kun dili ang ato di ay mga sala. Salamat Brad, God bless always. Salamat Brad Alex Orhel, nakadaig ko sa imong pagsabot sa pulong sa Ginoo. Panalanginan ka sa Ginoo o sa imong pamilya. Sir, mag-aso di pa ni kay pangutana man gihapon di pa nato ni matagaag atensyon sa pagtubag karon no. Okay, mangumusta ko sir sa akong mga igagaw nga kanunay nagsunod aning inyohang programa og sila si Naldo og sila si Boyeng og si Rita nga kanunay gid ni silang nagsunod sa inyohang programa sir. Sila man gani nag-ingon ako nga maminaw ko aning inyong programa. Salamat sa pagbasa sir. Si Risa DN. Okay, daghang salamat Risa sa inyong kanunay pagsunod nining atong programa. Alright pastor, sa dili pa ni Brother Libby Ibanan pod og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Palihog kog li diha kay pwede naman di ay ang atong internet makuana magamit na. Okay, salamat Brother Zono. Niya may gabi rin sa itong mga suking tigpaminaw nga nabot sa itong Sibya karon pinaagi sa radio gingon man sa ato ang Facebook Live
welcome kamo nini nga tong programa sa kahanginan sulod sa usa ka oras nga takna. Onya dinhi karon sa ato ang monitor atong i-welcome ang mga viewers nga nakig-uban sab nato. Diya karon sila si SD Adventist, diya sub sa message. Good evening, watching from Mambahaw. Okay, salamat kayo no. Onya may gabi isab diya sa taga Mambahaw. Diya sub si Rickron Andalis Mihos. Diya sub sa message. Mayong gabi ninyo mga kuya. Salamat sa Ginoo nga hingbalik na ang inyong live streaming. God bless natong tanan. Siguro kagabi murag doon na to ay problema unya karon pong adlaw burnout. Dugay subta naka-live tungod kay ang atong internet. Dugay man gud na mo balik kon mawad-an sa kinini ang power ang kuryente. So karon naka-live na ta. Unya makahimo na mapagtan-aw nato dinhi. Onya di usab si Mary Grace Kataga Katalan. Di usab sa message. Maayong gabi sa tanan. Okay, maayong gabi sab no. Onya di ako nakita dinhi nga 9 nga nag-view. Siyam kabuok nag-view pero di nako mabasa tungod kay wala man mag-comment, wala man siya mag-message, wala pod mag-send og emoticons or pag-likes ba. So amo mong hingyon nga kamong nag-view karon palihog lang og like or pag-send og message aron ma-recognize mo na mo. So aron makahibalo pod mi og kinsa mo no. O karon di na gyud siyam 11 na kabuok. O niya diri sa Pika Stop nga atong nagamit karon di apoy siya 5 ka mga nag-view nga pwede na natong mabasa pero ato raning tingbon unya panahon na sa pagtubag sa pangutana. So sa pagkakaroon mao pa man itong nakita dinhi sa atong monitor, ako usang ibalik ang panahon diha nimo Brother John. Okay, Brother Libby, mas maayos siguro maibanan sa nagjutay diha ng imong mga text message. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naabot karong gabiyona sa labyog sa atong broadcast. Atong tanan nga mga viewers, welcome kamong tanan ining atong tulumanon. Pwede mo makapadang at tigalag mga mensahe pinagi sa pag-text. Ang akong cell number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Alang sa itong mga listener, kagabi wala ta ka-live tungod sa problema sa internet kay wagi internet no way signal. Ganina pong tag Brother Libby, gihapon pong tag-broadcast kay Huldi ang burnout pa 6 to 6 yun. Kasi matingala ba atong mga viewers nga namingaw ta kagabi hanto ganang buntag run out kanina 6 to 6 ang run out bago lang gining siga pag-abot nato diri mo pagsiga sa pasalamat nga siga na ang kuryente o niya nakapadayon pa sa atong broadcast. Okay, ako sa ning insert ni akong number for Brother Libby. Well, ako sa TNT ni kang Brother Libby kuan man to globe tong iya ha. Ako tintin kang Brother Jude dito ni okay naay mga text message nga moabot sa ako para kang Brother Libby ni aris ako masend no June dito ni nga number tintin ni kung smart 099091482259 akong balikan 099091482259. So amoy kalipay naamoy mga mensahe moabot diri sa atong programa but anytime any day pwede ta ninyong matiksan sa inyong gustong ipaabot din sa ato. Okay, Brother Louie? Okay, daghang salamat Brother John. So niya atong basahon message niya sa atong balikon higala public service no. Ginipahibalo ang tanang kaparentihan diya sa Libi unya mga tag-dispensa sa nangutana dugay na ning pangutana pero nakakaplag na gitag kay gayunan nga ngiyang pangutana maoy atong tubagon karon gikan ni kang Kia Jin humula dias kinatarkan. So kumusta sa tanang mga taga kinatarkan nga nagsunod do atong programa. Labi na sa akong my only brother Konsehal Alan dito uban sa pamilya ug sa tanan ron din nga naminaw labi na ni Kapitan Makoy Hilboyna. Good PM brothers. Mangutan ko. Paabot lang ko kanus matubag. Naglibog ko mahitungod sa mga nagkalain-lain nga Biblia. Sama sa ibang simbahan
nga may mga may kaugalingon na Biblia. Unsaon paghibalo asa ang tinuod nga Biblia? Kay lahi-lahi man ang mga prophets nila. Si Kia Jen umula ni sa Kinatarkan Island. Daghang salamat. Okay, daghang salamat Kia Jen sa imuhang pangutana nga nag-abot diri. Dugay-dugay na ni, pero ganina nag-text ko, nag-miss call ko ning ringman pero wa kay reply. So duha lang na kabutang ang akong gihuna-huna. Adtong panahon na wa kay load. Ikaduha, lain ang nagunit sa imong cellphone ka unsyan, no? Pero okay lang. Good PM brothers, mangutana ko, paabot lang ko kanus matubag. Naglibog ko kay tungod sa mga nagkalain-lain nga Biblia. Sama sa ibang simbahan nga may kaugalingon na Biblia. Unsaon paghibalo asa ang tinuod nga Biblia? Kay lahi-lahi man ang mga prophets nila. Si Kia Jen humula ni sa Kinatarkan Island. Daghang salamat. Okay, ang tinuod Kia Jen, no? Mahitungod aning imuhang pangutana nga naglibog ka sa tinud-anay nga pagkasulti. Tingali wa pa pud nimo di ay masusi ang Biblia. Kay nganong naguna-una man ka nga ang mga simbahan nagkalain-lain ang mga Biblia. Dayon napasupot sa imong hunahuna asay tinuod ani kay lain man pud ang prophets nila. Ang tinuod nga pagkasulti bisan unsang mga simbahan o punduka usaray Biblia nga gisaw-an, no? Usaray Biblia nga gisaw-an. Ang pagkalahi-lahi lang sa Biblia kanang kuan ba kanana ang mga sinultihan ra. Kay tiaw mo ba din his Pilipinas? Only sa Philippines, 87 ka klase ang sinultian. No? Dinis Pilipinas lang. One of the very linguistic country of the world is Philippines. No? Kunya, ngadto pas na ubang mga nasod sa kalibutan nga doon na po'y mga sinultihan nila dito. No? Na ay mga nationalistic nga country, pero ang uban sad nakabaton sa dana nga may mga sinultihan pod nga lahi. Kunya, ang tinuod pagkasulti, bisag unsa ang simbahan o bisag unsa ang pundok, usar gyud ang Biblia. O kung doon na may mga pundok nga naghimo-himo po silang ilang Biblia, kanang mga Biblia dili gid na mo prosper. Kay wala kanay basbas, wala kanay pagpanalangin gikan sa tinuod nga author ni ining Biblia. Ang real o tinuod nga Biblia gyud gikan sa Henesis paingon sa pinadayag sa 61 rana ka libro nga nabahin sa duha ka bahin, daang tugon ug bag-ong tugon. Kung doon na may mga nagsulat pa o Biblia, wa na nailabot ni ining Biblia nga gisaw-an sa nagkalain-lain nga mga pundok. Tinuod na nga naay mga lahi nga mga propeta, like for example sa mga Mormons kaning gitawag og Jesus Christ of Latter-day Saints. Kanang Biblia nga ilang gigamit, mao punay gigamit sa uban nga mga pundok, pero doon na sila lang ni anay nahimong kuan ba kanang gibutangan the Book of Mormons, unya diris ubos nagingon ang lain nga tugon sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kini siyang libro dili ni rekognisado sa Biblia nga giyahan sa Ginoo. Unya wa man taan na nagpresentar ng mga Biblia ngadto sa ubang tao, kay ang atong gipresentar only nga ang Biblia nga ang Dios gud mo'y nagmugna mahitungod niini. Ang ako lang ikasulti nimo mao nga susiha ang Biblia, dayon kanang giingon nimo nga lain ilang prophets ilarana nga mugna sa propeta. Kung unsa ng mga propeta ang ilahang gipaila dinha, kami di na may manginlabot ana o kanang mga libro nila o kanang Biblia nga gisulti nila di gyud na matawag og Biblia, kundi ilarana nga mugna ug wa gyud na maila sa tibuok nga kalibutan. Kay ang naila sa tibuok kalibutan kining Biblia nga gisaw-an sa bisan unsang klase sa pundok. Ang pulong Biblia, that is a Latin word which is taken from the word Biblos. O gunya, kung ato ning tan-aw dinhi, wala man gyud sad ang Dios nagtugot nga dunay mga tao nga sa kasulatan nga iyang gihimo
mudugang o mupuno pa sila may tungod niini. Kay kung doon na may pundok nga naghimo-himo pa og laing Biblia nga gidugang nining Biblia nga gisaw-an sa nagkalain-laing mga pundok, kana usana kapag pangahas ug pagpanamastamas sa pulong sa Dios ug maglabi kadako ang ilang tulubagon ni ana sa Ginoo sa adlaw sa katapusan. Kung imong tan-aw dinhi sumala sa gihisgutan dinhi sa Deuteronomio 4:2 nagingon, dili kamo magadugang sa pulong nga akong gisugo kaninyo. Kung doon na may pundok nga naghimo-himo og ilang Biblia, aw kana dugang na sa pulong sa Ginoo niining Biblia nga namugna nga giniyahan sa Ginoo. Unya nag-ingon dinhi, ni pagkunhuran ninyo kini aron pagabantayan ninyo ang mga sugo niyo ba nga inyong Dios nga akong gisugo kaninyo. Timan nga kining Biblia giila kini og pulong sa Dios ug niining Biblia dunay mga sugo nga gisulat sa Ginoo dinhi nga angay pagabantayan sa tao. Pero kanang gipailang Biblia nila nagbasa masad mi ni ana, like sa Biblia kanang giila pong Biblia sa atong mga igsuon nga mga Muslim kanang gitawag Quran o Quran. Naaman ta ni ana po na ang mga libro unya kanana ang kanang ang basahon ni Mormons ang lain nga tugon sa atong Ginoong Hesukristo naaghapon taan ng mga libro pero kung imong ilandi sa Biblia nga gisawan sa tanang pundok sa kalibutan, dili ka kakita ana dinha nga ang mga kasuguan sa Ginoo ug pulong sa Ginoong ni as Biblia naa diha ni anang mga libro Busa ang ato nga ginahisgutan dinhi ang ginapasabot matagabi ang gigamit nato sa pagpasabot sa inyong mga pangutana mauning Biblia kansang Biblia ang nangunay o nagmugna niini mao ang Dios. So ang Ginoo nagsulti nga dili magdugang sa mga pulong ni sa kasuguan nga iyang gisulat dinhi. Ngani ang katapusang libro sa Biblia nga mao ang Pinadayag sumala sa 22, 18 ug 19 sa Pinadayag nagsulti dinhi ining Pinadayag 22, 18 ug 19 nagingon, akong pasidan-an. So dunay pagpasidaan. Akong pasidan-an ang tanang magapatalinghog sa mga pulong sa propesiya niining basahuna kung adunay magadugang niinig bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang manghampak nga gihisgutan niining basahuna. Sa tupahilabihan kadelikado kung naay pundok nga naghimo-himo og dugang niining Biblia kay matud pa may pasidaan siya nga matud pa niya nga ang tanang magapatalinghog sa mga pulong niining Biblia sa mga propesiya niining basahuna kung adunay magdugang niining bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahuna. Sa to pa makapaabot sila nga sa umaabot nga mga adlaw dunay kastigo nga maabot nila tungod sa ilang pagpasipala nga gipuno-punoan nila ang Biblia. Unya moingon ka nga naglibog gag-asay tinuod kanang Biblia nga ang Dios mo'y nagmando maunay tinuod pero kanang Biblia lang kung imong ilandi makita nimo ang dako nga kalainan. Nya sa 19 nag-ingo dinhi ug kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o diha sa balaang syudad nga gisgutan niining basahuna. Kanang pulong pagataktakon kuhauna. O gunya hinumduman na to nga sa atong pagkinabuhi nining kalibutan adunay gitawag the book of life. Libro sa kinabuhi dito ang mga ngalan sa tao gina-record pero kung mahitabo man nga pagadugangan ang mga nahisulat dinhi niining pulungan ning Biblia ay pagataktakon but ipasabot pagakuhaon sa Ginoo ang iyang ngalan nga unta didto na gikasulat didto sa basahon sa kinabuhi. Ngani gigarantiya man dinhi sumala sa 1:3 sa Pinadayag matud pa sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 3 nagingon, bulahan ang tao nga ngadtos kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya
og bulahan ang magapatalinghog og magatuman sa naisulat nini kay ang panahon haduol na. Kapag ang tao magasunod sa mga pulong nga nasulat dinhis Biblia, dili nang ilang gipangsulat sa ilang kaugalingong pundok, matud pa dinhi bulahan ang nagapatilingog og ang magatuman sa nahisulat dinhi kay ang panahon haduol na. Nganong mangin bulahan man? Tungod kay ang tao nga nagtuman mao ang makaangkon sa kaluwasan og kinabuhi nga walay katapusan. Ug tungod niya na ang Dios nagadasig ngadto sa matag usa nga kining Biblia, kining basahona kinahanglan susihon og basahon kini sa tao. Kung ato ragong basahon dinhi o pamati iragod ninyo ni dinis maayong balita Biblia sa Isaias kapitulo 34 unya 1 og 16. Timan niya ang Biblia usaray gisaw-an sa bisan unsang pundok sa kalibutan. Tandaan nato na. Pero nagkalain-lain ang pinulungan kay na English, Tagalog, Chabacano, unsa pa na Ilonggo, ingon ni ana. Karon kung atong tan-aw dinhi, ang tao gidasig sa Dios nga magsusi niining kasulatan, niining basahona dili diha sa ilang minugna na nga mas naawahin na niining gimugna pa sa Dios nga giyap alang sa kaluwasan sa tao. Kung atong basahon ang Isaias 34:1 og 16, dinhis maayong balita nga Biblia nagingon duol og pamati kamo o katawhan sa nagkalain-laing nasod. Kinahanglan nga mamati ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga anaan niini. So timan nga kini nga mensahe gi-address kini sa tanang katawhan ug ngadto sa tibuok nga kalibutan. Busa kun unsa man ang mga nasod nga napuy-an sa tao karon may kalabtanan niining pulong sa Ginoo. Unya niya ang gisulti sa 16 matud pa. Susiha ug basaha sa libro sa Ginoo. So kining Biblia gitawag kinig the book of God. Libro sa Ginoo. Nag-ingon ang duha ka punto, susiha ug basaha. Ang tao wa pagani kasusi, wa pagani kabasa kung naamay nasusi ug naamay nabasa pila lang pod ka linya, naghunahuna na siya nga unsa man sakto na pero pastilan pagkadako pagyug kulang. Unya nag-ingon dinhi, susiha ug basaha sa libro sa Ginoo. Walay usa kanila nga makulang o mawadan sa iyang paris. Timan nga ang tao kung magsusi sa Biblia gitawag og libros Ginoo, walay usa nga makulang sa ato pa masangkap siya o mawad-an sa iyang paris. Kining Biblia duna ni paris, nagparis kini. Mao ning gitawag daan og bag-ong tugon, no? Paris. Kay kung musubra pa ni, di na natawag paris, bungkig na. So duha ra gyud bag-ong tugon ug daang tugon mo ni gitawag nagparis. Kay kung natulo pa naapay laing Biblia nga gi-introduce diha, dili na ni nagparis, bungkig na. Niya karon, kung atong basahon pa dinhi kay pagbuot kini sa Ginoo og ang iyang espiritu mo'y nagtigom kanila. Busa ang pagbulutan sa Dios mao nga ang tao mususi niining balaan nga kasulatan, niining Biblia nga gitawag og libro sa Ginoo. Karon, kung hilig ka manggani mo basa og mga text nga naa nahidangat sa imong cellphone, walay rason ni katarungan nga dili ka mahilig mo basa sa mga text nga nahisulat dinis Biblia. Kay kanang mga text nga imong gibasa sa imong cellphone, mga text ra na gikan sa imong mga kaila, mga text ra na gikan sa imong isig katawo nga dunay mensaheng ipaabot diha nimo o gustong masayran gikan nimo. Pero kung gusto kang masayod gikan sa Dios, ni ay daghang mga text sa Dios para sa tao nga kining balaan nga kasulatan ug kini siya mao ang tinuod. Karon kung atong tan-awon ragod dinhi sumala sa Kahuan kapitulo 5 versikulo 39 atong basahon nag-ingon dinhi kamo nagasusi sa mga kasulatan. Timan niya ang gisusi ang kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagipanghimatuod may tungod kanako. Unsa ka mahinungdanon, unsa ka importante nganong gipaabot kini sa Dios ngadto sa tao
nganong gimugna kining libro sa Ginoo nga mao ang Biblia, tungod kay matud pa kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo og kinabuhing dayon. But ipasabot everlasting life, usa ka kinabuhi nga way kamatayon. Kay ang kinabuhi nga atong gikinabuhi karon usa man kini ka kinabuhi nga dunay utlanan ug dulay kamatayon. Apan ang Dios dunay paglaom nga gihatag sa tao nga gikan niining kinabuhi nga may utlanan ug may kamatayon, muabot ang kahigayunan nga makaangkon ang tao og kinabuhi nga walay katapusan. Then unsaon man nimo pagkinabuhi ni ana? Ang balaang kasulatan mo'y mumugna, mugiyan nimo ana. Kanamo nang nag-ingon si Ginoong Hesus, ha? Na may mga tao nga moingon, tao ra may nagsuwat ana, pero si Kristo nagsulti. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan gisusi, naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Pagka-importante gyud ay kaayo diha sa kinabuhi sa tao kung ang kaluwasan na mo isgutan, kung ang kinabuhing walay katapusan ang isgutan, anhin nimo makita ang giya o pagmando dinhis bala ang kasulatan. Unya midugang pa kay period man ang midugang pa pag-ingon si Kristo, nag-ingon nga ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Busa kung nagkinahanglan ka sa kumpleto og insakto nga detalye mahitungod kang Kristo, dili ng mga tinumo-tumo, dili ng mga hinimo-himo lamang, way lain higala nga imong kaadtuan kundili dinhis bala ang kasulatan. Kay nag-ingon siya, ngani kini nagapanghimatuod mahitungod kanako. Ug ngani sa kapanahunan sa mga apostoles, dunay mga tao nga ilang gisultian mahitungod sa mga pulong dinhis kasulatan, nining bala ang kasulatan. Pero bisan pa nga ang mga apostoles mo'y nagpangmatuod mahitungod sa pulong sa kasulatan, kadtong mga tao nga ilang gisultian, gisusi pagyud nila sa kasulatan kung tinuod ba ang mga pulong nga ilang nadungugikan sa mga apostoles nga na nagpangwali. Dinhig sa popular version, kung atong basahon, nag-ingon din sa Buhat 17:11, nag-ingon, og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonika, kay kini sila midawat man sa mga pulong uban sa bugos nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. Giunsa nila ang kasulatan adlaw-adlaw, nagtuon sila. Unsaon man pud nimo pagtuon nga wa man mo dasiga nga makabatog Biblia nga kung mahimo pa anto na lang mo maghangad sa ila. Nan unsama nimo pagtuon, unsaon man nimo pagsusi kung tinuod ba, maunang mas dali mapatuo ang tao nga wa magsubay magbasag Biblia kaysa nagbasa. O dinhi sa atong basahon ragod ning utro dinhi sa ang pulong sa Dios dinhi sa bersikulo ang atong gibasa sa 17:11 dinhi sa ang pulong sa Dios. Pamatiin ninyo kung unsa ang gisulti dinhi. Sumala nining bersikulo sa 17:11, nag-ingon din akong basahon matod pa dinhi. Mas bukas ang huna-huna sa mga tao didto sa Berea kaysa mga tao didto sa Tesalonika. Gisgutan dinhi. Gusto gayud nilang maminaw sa mga gipangtudlo nila ni Pablo. Apostoles ni gusto silang maminaw sa pangtudlo ni Pablo. Ug kada adlaw ilang gisusi ang kasulatan aron pagmatuod kung tinuod ba gayud kining gipanulti nila ni Pablo. Tanawa mga apostoles na gyud na mooy namulong, mooy nang nulti, pero beside ana ila paging gisusi ang kasulatan kung tinuod ba ang gipangwali gisulti nila ni Apostol Pablo. Mabitaw nga mudasig mi diri, okay, take note. Mas maayo nga inyong i-record, i-take note ninyo aron human sa atong programa inyong masusi og tinuod ba ang atong gibasa. Ug tungod niini, ingon ni ana ang sistema sa pagsusi nato sa kasulatan. Karon kung atong tan-aw dinhi, susihon gyud ang kasulatan, wa kagyoy masusi kung dili namutugtan og Biblia.
Kung atong basahon sumala sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 15, ngadto sa 17, pamatiin ninyo, sumala sa ikaduhang Korinto 3:15 ngadto sa 17, nag-ingon, ug nasukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Tanaw balaang kasulatan gyapon nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Kining kasulatan wala ni gahom sa pagluwas nimo. Ang function raani, ang papil raani diha sa imong kinabuhi, diha sa magtutuo, mutudlo ra. Akong balikan naging kamo nagasusi sa mga kasulatan. Unsay gisusi? Kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang makahatag sa kinabuhing dayon si Kristo, ang makaluwas kay ang manluluwas si Kristo man, dili ning kasulatan, pero ang function niini may gahumra sa pagtudlo kanato ngadto sa kaluwasan. Gihando mo ba ang kamaturan? Gihando mo ba ang kaluwasan? Gihando mo ba ang kasayuran may tungod kang Kristo? Wala kay lain nga kaduulan kung dili ang balaang kasulatan. Nag-ingon sad sa 16, nag-ingon, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios mo'y nagtuga, mo'y nagmugna, dili ng ilang mga gidugang-dugang diha, kayo dili Dios ang nagtuga na, ang tao ra. Kining kasulatan nga gituga sa Dios maoy makahatag natog paglaom alang sa kaluwasan. Na mga tao mo ingon, wa na nang daan, panahon pa ng Moses, niya natas bagong tugon. Ay di na po na maparis, di na po na matawag og Bible. Naging kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagunahuna man mo nga pinaagi nini makakaplag kamo kinabuhing dayon. Unya naging dinhi, matud pa ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Ug wad-o na gani nimo ng bag-o kay ni wad-o na gani nimo ng daan kay ni akas bag-o, wa na muhaom sa pulong tibuok, tikas na. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios nagtuga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit ug masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Makabaton kag kasangkapan, makabaton kag kahingpitan sa imong pagtuo, pinasikad dinis balaang kasulatan nga gimugna sa Ginoo, dili ng ilang mga mugna nga mga basahon. Karon kung atong basahon pa dinis ang pulong sa Dios nga salin nagingon, sukad sa imong pagkabata nasayran mo na ang balaang kasulatan, maoy makahatag kanimo og kaalam. Unyag wa na di na mutugutan magbatog Biblia kay sila ra di kagid katagaag kaalam. Naging aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo, dili pinaagi sa pagpasakop sa ilang pundok. Ingon ini katinaw ang gipahayag sa Biblia. Kung atong basahon sa 16 nagingon, ang tibuok kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios, ug mapuslanon kini sa pagtudlo, sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagtulid, sa sayop, ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, aron nga ang tao nga nag-alagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Ingon ni kahapsay ug pagabililhon gyud unta ang Biblia para sa kinabuhi sa tao alang sa iyang kaluwasan. Pero kung dumilian gani sa tao ang mga butang nga gisulti gipasabot dinis balaang kasulatan, wala tay mahimo niya na apan ang Dios nagmugna nini aron ang tao magihan alang sa kaluwasan. Mabuhay kay gala nadungog ug nabati mo ang pulong sa Dios. Well, sa dili pa mo hatag og dugang pa tulo ra mamidire si Pastor Joel at palihog og lili dia pastor ug naabay mga bag-ong viewers pastor. Okay, salamat Brother Jono. Niya dia karon ato nakita sa atong screen dia si Ma'am Pretty May Simon sa Australia nakig-uban ato ron. Niya dia usab si Ma'am Jing Oslington sa Australia gihapon maayong kanyo din na ma'am, maayong kananaang gabi inyo sa Australia. Niya dia usab si Angelic Melanie Montero. Dia usab si Arman Barcenas Dineiga, Ruel Tumakas sa Iloilo City, Shirley Fuentes Alcontin sa Kadawan, Ricron Andales Mihos, Jeline Lagarisa Nunez, Kyle May Pagubo,
Reynoldo Roth, Milidet Branzuela Fuentes, Jess Sapath Madhos Minchabes Ranises, Diasab si Vicente Likigan, Diding Muende Pangandoyon, Robinson Sabanay, Miss Wee Tagalog Malinaw, Wina Villegas Lideros, Alan Dihito, Oy, Brad, may gabi di, Brad. Rosalito Mabini, Bia Calixtro, Diasab si P1 Warin Kugal sa Manila. Sir, may gabi inyo diha, sir. Ha? Kumusta mi diha nila ni Nimo? Kung nangumusta mi nimo, thank you, sir, sa imong bagyo. Ya, kumusta po di General Dibold Sinas diha sa Camp Crami? Diasab si Saladaga Reno Pansoy, Gideon Misa, Esperanza Casiano Aniban, Julio Serino, O si Ma'am Ispi, Casiano Aniban, taga Leyte na, taga San Isidro na, Pastor. may gabi inyo diha. Mga buutan ni silang mga alagad sa Ginoo. Onya diasab si Vincent Vistar, Jolito Pikiro, og si Ritisa Mort. Sa pagkakaroon mo pa nato nakita onya arita sa mga messages. Diasab si Edgar Sevilla Jr. Diasab si message gipabot. Good evening ninyong tanan diha sa station, Brad. Di arami sa radio na minaw, Brad, kay hinay ang internet diri sa amua. Daghan mi diri ron na minaw. Brad, salamat sa pagbasa. Watching from Cruising Unggoy, San Isidro, Toboso, Negros Occidental. May gabi sa tanan taga Toboso karon, Negros nga naminaw sa tong programa. May daghan di sila diha nga minaw ron. Ang nga diya po si Ritisa Mort, diya si message, mayong gabi, brothers, God bless. Diya sab si Rock Gravel, ayang message, good evening, Pastor, watching from Mandawi City. Diya sab si Diding Pangandoyon, iyang message, mayong hapon, Pastor, watching from KSA Riyadh, daghang salamat. Oy, may gabi sa tanan taga Riyadh, na sa Middle East nga naminaw o nagsunod sa atong programa. Niya ato ding pasalamatan ang mga abti kaayo nga nagpaminaw nga nihatag og feedback sa dihang nawa ato ang tingog. Salamat ninyo, Ma'am Pretty May Simons, Brother Alan Dihito, og sa uban pa no nga tabang nato diri hatag sa feedback. Niya di usab si sila gihapon ni Ma'am Jing, okay na atong tingog. Di usab si Arman maghapon. Di usab Brother Will Tumakas. Niya di asab siya message si Brother Will or contribution. O sa lang ang Biblia kini gitawag pulong sa Dios, Hebreohanon 4:12. Kini gibugna sa Dios para sa paggiya sa tao. Ikaduhang Timoteo 3:16 ngadto 17. Gisulat kini sa mga balaang tao sa Dios. Gitranslate sa nagkalain-laing pinulungan. Okay, tinuod na, Brother Will, no? O niya di asab si Rosindo sa Panta, di asab siya message. Maayong gabi sa inyo, Pastor. Great ko lang family sa Panta. Diha sa barangay Minchaka, Calatrava. Nga naminaw sila permi sa inyong programa sa radio matagabi. God bless. Anya, diha usab si Gian Paghid. Diha usab siya message. Maayong gabi, bro. Bro John and company. Great nako si Papa akong og nanay Saring na naminaw karon diha sa Barobuhan, Almeria. Biliran, thanks, God bless your program. Okay, salamat kay no. Unya sa pagkaron mapatoy itong nakita dinhi sa screen, muadto ta sunahan sa paghatag og dugang pagtagad sa pangutanang gipaabot nato dinhi. So naghisgot man to og nagkalain-lain nga Biblia kay na kuno lagi nagkalalain pod nga mga kinini ang say tawag ani mga propeta. Kung maghisgot sa tagbiblia mga higala, adunay usa lamang ka gitawag og Biblia. Pero og mingon tag version, dunay daghan mga higala. Sa akong nahibalan, dunay 14 ka mga version sa Biblia. Pero ang kanang mga version mga higala, wa na sila nagkasinumpakianay kundili gitranslate lang na gikan sa Hebreo, gikan sa Griego aron mapasayon ang pagtuon sa mga nagbasa. Sama pananglitan mga higala, mga libro nga or mga version sama sa King James Version, New King James Version, Contemporary English Version, The Living Bible, Good News Bible, Bible na sila pero nagkalain-lain na nga mga version. Kay doon naman kung tayo mabasahan sa Biblia nga labi na diri sa King James, lisod nato sabton sa pagbasa sa King James, pero atong pangitaon ngadto sa laing translation
murag mosayon ang atong pagbasa mga higala. Unya, kung maghisgot pud tag Biblia, ang Biblia mga higala, kung atong tan-awon gyud dinha sa ikaduhang Timoteo 3:16, dinhi nako basahon sa Dalibing Bible, mo ni gisgutan. The whole Bible was given to us by inspiration from God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It is strengthen us out and help us do what is right. At tumang mabasa din nga ang tibuok Biblia gihatag ni sa Dios pinaagi sa kanang inspired or pagpasibot or kadasig nga aron ang mga tao sa Dios mga higala mahimo nga matudloan sa insakto. Kung anhita magbasa sa Biblia sa Binisaya, mao ni ang gisgutan din hiyo. Pagpanudlo, pagpamadlong, pagpanulid, pagmatuto sa pagkamatarong. So mao ni atong gamiton aron nga mamatuto ta, matudloan ta unsa may itudlo sa Biblia nato. Anhin ta pananglitan sa propeta nga imong gisgutan. Kon ang propeta nga atong giila mga higala sulod sa atong iglesia o kon simbahan, wa gani magtudlo sa mga kasuguan sa Dios base sa Isaias 8:20. Matod pa dinha, walay kabungtagon alang kanila. So doon nagigipang tudlo nga naa sa balang kasulatan nga angay natong sundon sa mapanlitan sa balaod sa Dios. Kung di itudlo ang libro nga gisulat ni propeta Isaias, kani si Isaias propeta man sad ni, nagtudlo nato nga alang kanila walay kabuntagon. Apan nganong doon na may mga version sa Biblia nga gipang dugang-dugangan manusab kay ang ginagamit nato nga mga Bible 66 books raman gyud from Genesis to Revelation. Nganong doon na may ni 72. Kung atong tan-awon mga higala, kanang uban nga mga libro dinha, si Ginoong Hesus wa mag-quote sa niyanang mga sinulat dinha sa gitawag og panalitan apocryphal books. Kanang gipang puno-puno ba? Wa gyud magdugang o wa gyud mag-quote si Ginoong Hesus mga higala. Gani doon ay pasidaan dinhi sa Hebreo sa Pinadayag kapitulo 22 versikulo 18 ug 19 mahitungod sa magdugang sa pulong sa Dios ug mag-iban sa pulong sa Dios. Atong basahon. Nagayon 18. Akong pasidan-an ang tanang magapatalinghog sa mga pulong sa propesya niining basahon na kun adunay magdugang niining bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahon na. So kun atong dungag-dugangan ning pulong sa Dios ngumong Biblia, dugangan ang atong mga hampak. Kumusta man ka kung atong iban-ibanan? Ang 19 nagingon, og kon adunay magtaktak or mag-iban og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi og diha sa balaang syudad nga gisgutan niining basahona. So kung atong ibanan mga higala, ang pulong sa Dios, ibanan usab ang atong bahin didto sa gingharian sa langit. So delikado kayo mga higala. Nang hinaot mi nga atong nasabtan ang pulong sa Dios ning taknas kagabion, onya natinawan atong mga huna-huna. Akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby. Okay, di kong salamat no. So sa pangutana nga gipadayag dinhi sa ato, gipadangat sa atong tulumanon, siguro nasabtan ni mahigala. Nagtuo manggod ka siguro nga kada relihiyon lain-lain og Biblia. Apod og Biblia. Ang SDA nagtuo ka nga naay Biblia ang Seventh-day Adventist, nga ila rapod na apoy Biblia ang ubang relihiyon, wala ang Seventh-day Adventist. Kami gani dire sa ako lang gani nga bahin, pero tindaghanan ako versions Biblia nga akong i-collection to as balay. Kung gani sa mga apps po, niya pwede hong giload na to sa cellphone na kanilaing klase sa Biblia, mga apps. Kay kanatong Karon si Angelic Melanie Montero de sa message mayong gabi sa tanan nagsunod sa inyong programa ug sa inyong dinha Kuya John ug sa mga kaubanan ninyo. Mamalihog ko great happy birthday sa akong cousin si Juriman Montero. Happy birthday Jo. More birthday to come. Salamat sa pagbasa pastor o God bless sa inyong programa. Okay, salamat noon ya. Wa naman tay mga higala ani atong theme song. Mga higala mag-ampo kita.
among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Salamat sa kalampusan sa imong pulong nga nagaabot sa igdulongong sa tanan nagapaminaw. Panalangini sila nga ang imong pulong dunay gahom sa pagkausab ug pagkabag-o sa ilang mga kinabuhi, nga sila musangko Ginoo sa gugmas pagsunod sa pagpangalagad kanimo aron usab sila unya mga luwas sa adlaw sa imong pagbalik. Kini among ginatuohan nga madawat ang among ginapangayo kanimo tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis, ug na inyong ubos nga higala gigsoon, Brother June Dihito, magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.